gwapo. Oh, putang ka to. At ito kami. Mga gwapo kami. Pero kami kachika. Hello my guys. Welcome to my vlog. Ito tayo sa ating bahay. Kisa man ang manok, kato. At amin to. Amin to. Pangunsa man ang manok. Ang away to. At pangkainin namin to. Ah, so, grabe ka nyo na. Grabing kami nana. Palaila sa rabo, palaila. Si Rabo ni. Asa? Mong iro na Tagpila na, tagpila. 1,000 eh. At grabe na iro. Araw tito ko. Kasi pangalan ng tito niyo. GR Gwapo. Oh, putang ka to. At ito kami. Mga gwapo kami. Pero kami kachika. Kaniya mong mulay. Ang motor na. Wala, balik ka, dili. Dili na. Kaya ayaw pa na guro. Kini, kisa yung mga manok na diri ah. Amin. Uy, bawal. Bata pa mo ha. Kung kuha ng manok ka, buhay na pagkagmanok ka. Bawal na. Muli kasi. Lutuan na yun namin. Ah, lutoon na ninyo. Pangluto day. Oo, ganun mo na mga babae dire. Dalawang lutoon. Pero wala juga kachika. Wala oy. Sama na yun. Walingaw. Ramo manok triyaw. Dili na mo pa yun. Ngoban ka niya. Mansika tao niya. Iya, oy. Ito bang buta. Ay. Kana, asa na dia? Asa na dia? Sama. Wala, nabali akong gahoy. Dali na. Oh, guys. Bye-bye. Ako itong baba dito. Undang na kami. Please subscribe my video. Comment to my channel. I-chat mo. Katok ako. Or mga babae na nagkuha na